Namakuha ng Kuya Angelo. Very good kaya Kuya. Nakakita. Very good Kuya Angelo oy. Ikaw very good ana akong kuya oy. Tabang man ka mama oy. Panunyagan ka tra. Usaran niya sa pagdala. Ka very good oy. Tiwas na ba? Tiwas. Hoy. Namakuha siya niya kita manlaba. Oh, unahan na dito ka. Unahan na gatod. Balik ka lang na. Butan ay very good namukwas. Naglaba ko na siya namukwas. Oni atong agi karon guys, nang laba ko hapon ako nakalaba kay ganahan mo ko malabag hapon kay dili init dili kapoy kay init kay ta malaba maluya ta. Nang hapon ko malaba. Mo na ako nahaman karon. Ni ato Angelo kay namukwas sa nilabhan. Ako nalaba niya siya namukwas sa uga. Kay yayay na sa ninatong atong gilabhan para ugma na po na siya mabuwad kay ang uga gikampuhan na ni kuya. Pero din kayang Kuya Angelo, masugo na jud. Ako na siyang gitawag kay ipabukwas ang mga uga. Natuman na sa niya. Kaya sang gitong bukwas. Nangwaswas na sa tani atong mga laba.